God, this is so perfect. Fresh from Tawi-Tawi. Grabe guys. Isn't it amazing? Grabe ka barato guys. Maulan nga kadlawon Pagadian City. Time check, it's 4:40 in the morning guys. Ug ulan na. Hi guys, good morning. On the way mi sa Bularan mga kabisaya. Kay mananaw mi dito kung barato ba ang bulad dito, kung makasave ba ta, kung magpalit ta dito. So dapat unta mag-backline mi kay para exercise. Pero gaulan siya guys. Paminti siya gaulan diri. Ang weather diri sa Pagadian City mga kabisaya, mo kalit o bundak ang ulan, mo kalit na pud siya hunong. Gabi pa lang mga kabisaya, giset na gid akong schedule nga dapat by 5 AM na nami sa Bularan. Then mo nang yung nakita no, dili pa gid open tanan, much better gitong open tanan para makakita gid ta og ma-compare na to mga prices kay di man gid na magkapareha mga kabisaya. O kaning Bularan diri sa Pagadian, duol lagi siya sa may port. Check, it's 5:15 sa morning og mobalik tanan ta sa Bularan kay dili pa open tanan, mas mayong gutong muadto ta dito nga open tanan kay para makapili ta sa bulad. Then anyway, nami diri sa Pagadian market kay nangita mig sikwatihan or kapihan. Then lahi ang merkado diri guys kay dugay kis laga pangabri. Dibito para si Dio nga open na as early as 2 AM, di ba? Sikwatihan niya. Dili usong sikwati diri. Kapi ra gyud. Sige. Salamat. Kanang orasa mga kabisaya, nangita gid mi ang nagkapihan or sikwatihan, pero dili man day sa Pagadian City kay di man day uso ang sikwati. Morning. Asang kapihan diri kuya? Wala mo yung sikwatihan din eh. Sikwatihan? Kapira gid din eh. Pagtudot nilang kuya mga kabisaya, abi ginako nga gatapok ang mga kapihan kanang para bitaw diri sa CDO nga bibo jud kaayo, dagan kay gatapok, dagan kay na mainit kay inanang oras ting pamainit pa man gina mga kabisaya, pero dili man di ay isaram di ang namaligya pa mainit. Moto nang utana mi ni sir kung napabaylain nga kapihan dinhi, din ingon siya nga i-try din na mo sa second floor kay na diga pamaligyag mga puto, mga suman dadto basin kunog naay kapihan. Dili uso ang sikwati diri sa Pagadian. So moto siyang giimna na mo gapon ang sikwati house. Sila lagi na maligya diri lagi sa Pagadian kay dili uso. Yung tanawa dili pagid grabe pagid kamingaw guys. Timura tong kapihan dito nangita. Gi-expect bitaw mi nga pare bitaw sa Cagayan nga kani itong kapihan nga gatapok bitaw. Wala. So adto dami sa second floor kay na ako noy putuhan dito. So i-check na to basin na po'y kapi dito. Section. No air condition. Aircon. Aircon gid ni dire. Ilang mid section. Ay, wow. Na-amaze pag ko aning meat section nila diri sa Pagadian Market mga kabisaya kay air condition. Ug tanawan nyo guys, grabe kalimpyo no gikan sa mga stall, sa mga tiles, sa salog, grabe ka limpyo mga kabisaya. Ug again, dili gid early gapa ngabri ang mga tindahan diri sa merkado mga kabisaya. Inani kalimpyo nga meat section diri sa Pagadian City mga kabisaya, mo pwede gid ko magpaguyod-guyod aning style ba. Sa second floor mga kabisaya, makita ni mo no nga dagan kayo stall diri nga gapamaligag mga pagkaon o ang unahan ana nawda dira na maligya ang puto, mga kakanin o base na kuno pamainitan. Pa ang puto no, then time check it's 5:30 in the morning, wala pa ang puto, then sa puto ko no gapamaligya po kuno sa sikwati, but since ka wala pa man gid sila. Naganahan na sa nuhon ko ka nakita ko bisayang manok, tapos napag yung mais. Oh my gosh. Mais nga kanon ha. Mais nga kanon. Then napag yung tortang talong. 20 pesos ang tortang talong. Tapos 60 pesos ang bisayang manok. Mais. My God. I love mais. So, diri na siya sa Lanis Cafeteria. Diri sa may second floor sa Pagadian Market. So, gutom.
Mahiwagang mais. Liog, ulo. Namiya eh. Dili kay sila early ga-open diri sa merkado gyud. Ulo sa manok. Ulo sa manok, guys. Mais. Init. Init kay puro init kami, kay puro init. Talong guys. Grabe. Yung talong. Ano? Ano ka guys? It's salute. Init kayo? Pasok mo. Okay guys, ano ito yung food tip? Morning na morning! Around 6 a.m. ibalik na sad mi sa Bularan mga kabisaya. O kaning Bularan ha, naragi ni siya sa Pagadian Market gapon, but nala siya sa lahi nga building. Kaning bulad nga giputos daan kay tag half kilo ang price. Ang kuan kaning danggit nga walay bukog. Wow. 100. Ang iyong nukos, na mo yung nukos nga. Pila ang kilo? 750. 6. Brutuwa, uy. 1 kilo na ng 650. So, ang danggit rin mga kabisaya, 700 per kilo. Tapos, ang nukos is 650 per kilo. Isn't it amazing? Grabe ka barato, guys. So, open sila 5 a.m. to 4 p.m. mga kabisaya. Monday to Sunday mo? Monday to Sunday? Always. Ay, always open. Sige, Monday to Sunday. Kani, pila man ni? Mo man pa po ito? Ang kilo na ni. Check ba, balo. Oh. Wow, grabe. 150 ang kilo sa balo. OMG. Kaning katambak, 1 kilo na ba ni? Half na siya. Ay, baka lang katambak. Kung mo na siya good SP, special. Muna siya mahal. Muna siya mahal. Kaya ang katambak sa CDO, gagmay. Atong gagpay, lahat ito siya, pili siya. So, kani siya, SP, special. Oh, grabe. Amazing kaayo, guys. Danggit is 650. And then, the nukos is 700 per kilo. So, guys, first store pa lang niya mong gipangutana. So, ato na sa sa next store. Kay mangutana, gyapon tayo ito, pila ilang price. Wow. Ano po yung klase nga nukos, oh. 800 ilaha din eh. Tapos, diri, ang danggit nila is 780. Kaning 240 per kilo na ni? Wow, dagko kay guys, oh. Pasingko. Pasingko nga bulad, dagko kayo. Grabe. Ang mulmul nila is 160 ang kilo. Muna ni siyang per kilo. Kani mo lami nga dilis. Ay, dira kong gipanito ang pusit. 700, this is 750. Dito sa Pikas is 650. So, naay uban bulad diri nga barato, napoy uban bulad diri nga mahal compared sa first store mga kabisaya. Pero boss, balo. 180 ra. 180. Runod ta na.
per kilo na. 180 per kilo. So mo ni siya ang balo nga unod tanan. Wow. Grabe guys, ma-amaze gid mo diri sa presyo. Wow. Open mo 5 AM. 24 hours na nila. Oh, 24 hours sila open. O, ato na punta sa ikatulong nga store mga kabisaya. Siyempre, tanaw na to kung ilang mga price. Para worth it itong pag-ani. So, nata sa ikatulong nga store mga kabisaya. O, mga kabisaya, kung maani mo pagadian, tas gusto nyo mamalit og bulad, mas maigi nang suruyon ninyo tanan para mas makompare ninyo ang mga prices nila. Kay not all the time parehas lang price mga kabisaya. Naging mga different silang prices din But still, barato gihapon. So, 6:05 na mga kabisaya, og open na sila, oh. Danggit, nukos. Oh, sumili nga isda. Tapos another nukos. Naigagmay nga danggit, dagko nga danggit. Ulinaw, o dilis. O saan niya isda, kuya? Asohos? Asohos. Pilay kilo? 900. Mumaningga, mo tosino, no? Nga bulad. Namo kay ginahimo nila bulad nga tosino. Hindi mao. So, unod na ni siya tanan, di ba? No, guys. Tiniabos. Hani, pila kilo? 700. 700. Same ra ba gyapon ni dire? Or lahi? 700, 850 o 900. Mo man gini siyang pinakalami, no? No, kuan. Wow, grabe. Pila ni? 900 gahapon. Yan ka to. 700. Mo din yung pinakalami ano ko. Napagidid ako gi kaayo guys, oh. Nandri sa sulod. OMG. Pagid, oh. Katambak niya or mulmol? Pila niya? 280 ma'am. Oh, per kilo na na. Per kilo na. Wow, perfect. Ani ayo oy. Ay, grabe. Daghan na, oh. Ang balo, pilang balo? 150 ma'am. Ay, grabe, oh. Perfect na siya. Guwapa. Ano tayo mag-open diriya? Hours 5? 5. 5 a.m. until 4. 540. 550. So 6 na. Until 5. Until 5. Ah, sayo gid mo ga-close diri no. Every day, Monday to Sunday. Every day. Okay. Always na siya. Sa Always. Friday na half day. Ah, okay. Ada kuha niyo sa maniya. ano ito? Ano ito, kuya? Katambak. Lauso. Lauso ba? Din magkano? 300 ma'am. Per kilo. Okay. Lauso. So, ang paghurutan ni. Dako na siya na. Oh, langit tayo. Ito, magkano? 300. 100 din. Ah, katambak. Aw. Oh, ito pa. Ayun. Wow. So, wow. Kung muani mo sa Bularan mga kabisaya, around 6 a.m. na lang mo mga ni kay mas daghan naga-open ana. Kami manggod gi-plaster na mo na mong time nga 5 a.m. kay para maka adto pa mi sa among lain adtuan, maka-check out pa mi sa pension house tapos makasimba pa mi tas na pa mi hapitan sa kapatagan mo nang gadali gid mi sa oras na mga kabisaya. Magka problema mo sa pagpili sa mga bulad kay daghan klase-klaseng bulad. Grabe. So ani na mo diri guys, nasa Pagadian Market dool sa may port. Dali lagi kay siya no kay murag dali ra mo guni maanian dinhi kay ang syudad diri sa Pagadian kay gadul-duol ra ba rin pwede ra gyud mo mag-backlight gyud kung dili mag-ulan para appeal exercise. So kung gusto niyo magnegosyo og bulad sa CDO, why not? Ani mo dinhi kay daghan jud kay mo kapilian ng mga barato, ma-shock gid mo sa price. Ito kuya. Ay, panit sa balo. Kasi ubod. Ay, magkano kuya? Depende na sa size. Kana 180 siya. Lami sad na ya? Lami. Lami. Mabi kong kuan halas. Kamu rin kabuhat ani kuya? Kana tawi-tawi. Ah, sa tawi-tawi gid Tawi-tawi yung chicken. Wow, I love tawi-tawi. Tungaw, tangtay. Oh my god. So this is from tawi-tawi, you know, fresh from tawi-tawi, guys.
Ay, isa may mo. Murag katunga sa kong lawas sa kadako. Ayaw min sa kataas. Grabe guys. Napupay guys. 300 pesos per kilo. Kakambak ni siya guys. Dako pa nga kakambak lang so. Guys, kung ano siya, kasili or eel. And there you have it mga kabisaya. I hope nag-enjoy mo sa akong video diri sa atong pagsuri-suroy sa Pagadian Market ug sa Bularan.